May kay mingaw kay nila ha. Sakto kayo. Wa ko'y bugas mo ah. Titin na ko gutuma. Nya, bukid yun eh. Sila rin bagong nananggi ron sa ilang kamaisan. Sa ato pa, naagi ron silang balay. Gitapok ang ilang mga sinanggi. Inikitaan pa to nako ganiha nga naghakot ang inahan og anak. Timing kayo kay ang bana wala diha. Wa pa uli. Kay Lunes maron, mao pa'y paglarga nga to sa trabahoan. Karon, kay nganlan nga makamais ko. Ako'y hulubo ana. Ngun ani ako buhaton. Kay og pananglitag masakpan ko, ingnon na lang ko nga ako'y mulubo, ako'y pagaling, tagaan ta lang og bugas. Dili pa mo mahasol. Pero dili ko mangatag. Ang teknik, ako rin kaon. Kayahay nila no, ako'y mulubo niya. Wapil sila kaon. Bahala rin. Kay, anak, nara ang babae og ang inahag anak ay. Ang suod ng inahan. Nag-istorya man sila. Suod ng inahan, napabiling anak. Ah, humok na malipat, magduwa-duwa ram na. Paduod pag ko. Sus, kahiyahay kung kinabuhi no. Daghan kay kong sinanggi dito sa among uma. Asa ro akong anak nga? Ako ang pabantayan kay daghan magig kawatan dire. Cha! Dali! Unsa man na? Kini nga atong mga sinanggi. Bantayi diha kay naa ra kawatan dire. Ang kita tigawatan Oh, dili. nya ug naa gani magpabugbog mga tigbasa. Ha? Tigbaso niya makapriso man na ma. Ato ang taguan og mamatay. Agi ko. Sandig na lang ko dili oy kay basin oy moabot tong kawatan ako ra tong tigbason. Ay matug na lang ko eh. Kay kung nay makawat ani ako na lang jud ko anon kay tigbason jud ako kung kinsay makawat ani. Bahalag mamatay. Bitaw ko ang sa na mangawat sila. Katugon jud ko. Naglalis ang mahan og anak ay. Karon, giplastar pa nila daan sa karsada kay ila ko nung ikarga. Bugas na ni. Kana gyud dako-dako nga sako may kong kwaon. Makadao ba ka sa kuana no? Pitil bang haita sa sundang ang gidaan ng bata kay ipapatay gyud sa inahan. May magisa patyon kung naay mangawat niya ang patyon sa ko. Dili na kay mo bata pa man na niya nadatog. Akin higayon na. Nagkutog, natog. May pagkabantaya kay natog. Panahon na ni nako. Nato. Kirig nako dako ng kong nasahon. Kata di ay. May kawa ka mata. Kiri lang gamay-gamay oy. Kawatan! Ma! Kawatan! Ma! Ma! Oh no! Ma! Ma! Tabang ma! Patyon di ka kawatan na! Patyon di ka nga na yung lagi! Nga na yung mga nagkikawat ang mga Ayaw, sintabi. Magpapatay ka? Ako na rin uli. Patyon na na di ka!